given us faith, a gift to love and to share. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanino. Gisaulog sa simbahan karon ang pista ni Santa Scholastica Virgin. Igsuon ni siya ni Saint Benedict, ang founder sa mga Benedictine communities. Unya namatay ni siya mga 67 iyang edad. Natao siya sa 480 AD, namatay pagka 547 AD. Gihalad niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo, isip limpyo o putli nga halad, pinaagi sa pagminyo o pagdidikit siyang kaugalingon diha sa pagampo o pagbasa sa balaang kasulatan. Busa sinunod ang iyang panigingnan, padayon tang magampo nga unta dunay conversion sa tanang mga makasasala. Apil na tang nanimba ron dinhi, kay ang sala maumay muguba sa atong kinabuhi. Iampo sab nato ang mga naningkamot pagbuntog sa sala sa kadaw nining bahandi, ang atong mga benefactors and donors nga manggihatagon kaayong nagsigig suporta nato, labi na ang nagsigig og pamalit aning atong slot nga MMHD nga unta ang mahal nga birhen ug si Saint Scholastica muhatag kanila sa mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghandom kami kang Santa Scholastica Birhen, naghangyo kami nga tungod sa iyang panigingnan, makaalagad kami kanimo uban ang lunsay nga paghigugma ug makadangat nga malipayon sa mga bunga sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Kaysa dihang natigulang na si Solomon, gidani siya sa iyang mga asawa sa pagsimba sa ubang mga Diyos. Wala siya magmatinud-anon sa Ginoo nga iyang Diyos. Dili siya ingon sa iyang amahan nga si David. Si Solomon misimba kang Astaroth, ang Diyosa nga Sidonihanon, ug kang Molok, ang malaw-ayng Diyos sa mga Amonihanon. Sa ingon niini nakasala si Solomon sa Ginoo, ug wala gayud magsunod kaniya sa hingpit, dili ingon sa gibuhat sa iyang amahan nga si David. Unya nagtukod si Solomon og simbahan didto sa bukid sa silangang dapit sa Jerusalem, alang kang kamos
ang Dios sa mga Moabihanon, ug kang Molok ang Dios sa mga Amonihanon. Nagbuhat usab siyag balay alampuanan, diin adto ang iyang asawa magsunog og mga insenso ug maghalad og mga mananap alang sa ilang mga Dios. Ug nasuko ang Ginoo kang Solomon, kay gisalikway man niya ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga mipakita kaniya sa makaduha, o gipinahan siya sa dili pagsimba sa laing mga Dios, apan wala niya tumana ang gisugo sa Dios kaniya. Busa miingon ang Ginoo kang Solomon, sanglit wala mo tumana ang atong gikasabutan ug ang akong kabalauran nga gisugo ko kanimo, kuhaon ko gikan kanimo ang gingharian ug ihatag ko ngadto sa usa sa imong opisyal. Apan tungod kang David nga imong amahan, dili ko kini himuon sa imong panahon, kundili inighari na sa imong anak. Hinuon dili ko lang katon ang tibok gingharian, kundili ihatag ko sa imong anak ang usa ka banay, tungod kang David nga akong alagad, og sa Jerusalem nga akong piniling syudad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Bulahan sila nga nagatuman sa husto, nga nagabuhat kanunay sa matarong. Hinumdumi kami, O Ginoo, sa imong pagpanalangin sa imong lungsod. Duawa kami sa imong makaluwas nga panabang. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Apan mitipon sila sa mga nasud, ug nakakat-on sa ilang mga buhat. Nag-alagad sila sa ilang mga Diyos, nga nahimo nga litag alang kanila. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ilang isakripisyo ang ilang mga anak nga lalaki, ug ang ilang mga anak nga babayi
ngadto sa mga yawa. Ug ang Ginoo napungot sa iyang lungsod, ug naglagot sa iyang kabilin. Ginoo, hinumdumi kami tungod sa imong gugma, alang sa imong lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya milakaw si Jesus ug miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tero. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod. Apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babayi nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Jesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babayi usa ka langyaw nga didto matawo sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangyo si Jesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Jesus mitubag, kinahanglang unahon pagpakaon ang mga anak. Dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babae, apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Ug miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti makapauli ka na. Ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa mipauli ang babayi sa ila ug iyang hikaplagan ang iyang anak nga naghigda. Wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ikaw, O Kristo. Gahapon atong hisgutan si Solomon nga gidayeg og maayo sa mga tao tungod sa iyang wisdom o napanindot niyag maayo ang iyang kinabuhi. Apan ang yawa wa gyud mohunong og tintal niya. Gihisgutan karon sa atong unang pagbasa nga si Solomon niabot gyud sa punto nga wala na gyud siya mauyonis Ginoo. Kamo dinhi karon apil na sad ko, gikahimot-an tas Ginoo o wa? Karon taknaa gikahimot-an gid tas Ginoo. Kinsa may wa mahimuot nato? Ang yawa. Wa gyud mahimuot ang yawa, labi na tos gakanta sa salmo dire. Wa mahimuot ato. Kanta-kanta ka, katong first reading, labaw na rin gabasa sa Ebanghelyo. Wag yun mahimuot ang yawa ni. Nya ipakapin dayon ni ang gawali, samot na yung yawa, wa mahimuot. Nya kanira bang yawa, maura ni kaaway nga, way atrasay, di gini mo surrender ang yawa, gikan sinugdanan, hangtod katapusang ginhawa nga atong himuon, iya gitang tintalon muna in taon si Solomon wa gyud ka sustenir
si David gidaig sa Ginoo suma sa atong unang pagbasa, gikumparar ba si Solomon ngadto siyang amahan nga si David. Pero si David baya natintal biya tong kausa siya wa. Pero kausa ra gyud natintal si David wa na mapun-i kay pagbasol na niya sige naman gid siyang sunod sa Ginoo. Pero si Solomon pagkahog niya sa sala, kaduha nagpakita ang Ginoo niya matud pa sa atong unang pagbasa aron warningan siya wa gyud maminaw. Kamo kapila na ka mo giwarningan sa Ginoo? Ako kapila na ka ko giwarningan sa Ginoo? Sige, lingian na imong tupad ing na warningan na ka. Na warningan na ka sa Ginoo. Ano ba? Kay sinunan ka? Solomon, kapila nagiwarningan, kaduha. Pero wa gyud kuno maminaw si Solomon. Diin man siya naminaw. Dito sa iyang mga asawa nga naghalad ngadto sa mga Dios-Dios. Nagtukod na siya hinuog mga simbahan para sa mga Dios-Diosan sa iyang mga asawa. Kining asawa gyud maka bradluloy kanang asawa. Ay gyud kay kumpiyansa anak. Kay si Solomon na wa kay mutis Ginoo kay ang asawa naman oy gisunod, ang asawa na may gipaminaw, mao din nasakto gid si Jesus pag abot lang ni Jesus ingon dili mo makasunod kanako kung dili ninyo dumtan ang inyong asawa, ang inyong anak, ang inyong bana, ang inyong ginikanan, ang inyong uma, ang inyong mga balay, apil ng inyong kaugalingon. Padungtan gina ni Jesus ngano man mao di ay makapayawa nato gamiton di na siyawa ambot ang madre gamiton basag para sa pare. Ako sa nang dumtan ang madre di na sa ang mga madre san magdumot sa nas pare ana ingong madre suluha di pa dir mayawaan ko nimo. Nako otro sa ka sister mayawaan sa ko nimo pero makauyon mi okay ra. Mao ni si Saint Scholastica usa ka buotan nga babay managsuon ni sila buotan pod kaayo si Saint Benedict. Nakita gyud nga hangtod sa ilang kamatayon, hangtod sa katapusang gutlo silang kinabuhi, gipuy-an gyud ang pagsunod o paghigugma sa Ginoo. Mao ni atong challenge. Ayaw kumpiyansa nga buotan na kay kakaron. Kausa si Mother Teresa of Calcutta kay nakuha naman to siya na baniog na magmaayo nga ginganlan na siya bitaw og the living saint. Kadungog mo ana Mother Teresa ginganlan siya the living saint. Unya gi-interview siya sa Time magazine ba to kung sa to nga interview nga Mother, how do you feel or will you agree nga gitawag na karos mga katawhan og the living saint? Tubag ni Mother Teresa, ikaw dunay kaakuhan nga mag-maintain sa imong pagpaningkamot nga mahimot ang santos. Ang imong paningkamot ug ang ako parihara. Ana siya. Na pulos kita maningkamot. Gatuo mo kaning gawali malangit gini. Ug maglinog ni rog kalit. Nga di takadagan malusnuan tang tanan dinhi. Nga maapil ning nagwali. Inig abot na nato dito sunod kinabuhi. Adto gid nato makit-an unsay tinuod. Basig iniglingi-lingi ninyo dito. Kit-an ninyo sa reverend, kit-an ninyong sakristan, kit-an to ninyong lektor diri og salmista. Nagbrunda pa. Pero wag mo nakita ang pare. Nahay mo de Padersiano. Wa man tingali to na apil. Unsay wa maapil nga nag-una man tug kabugtong kinabuhi ato. Kuyog ba yatag biyahe dinhi padong aning hukmanan. Anong wa man tumasod sa langit. Oy, inigli-ili nyo sa impyerno, galangoy-langoy ang pare dito. Nya inyo dayong singgitan, pader, nganong naaman ka diha?
Nga nung naabot man kadiha, nga perti man ta nimong wali dito San Vicente Ferrer Paris. Nga, sa may ito bagus pare. Di amagong akong asawa dire. Na ade asawa di naapil sa day kamatay. Oh, naikuyaw kayo. Kani mo nga atong sekreto-sekreto, usahay, nagtuo tag makaikyas tas matnas Ginoo. Di ay. Na si Solomon, nagtuo siya kay ang mga tao mo okay ra man niya, ang mga tao moingon ra man okay ra gid ang mahal nga hari. Musabot ra gid minimo. Gatuo siya ang Ginoo musabot sad. Mao na kami mga pari kamo musabot man gyud mo makapaanak tingali mi no. Ingon man gyud tingali mo makapaanak og usa dire sa San Vicente ay sabda lang gid kay dako kay nagnatampos atong parokya. Bisan ganig duhaon okay ra gyud. O anak mo, musabot ra man gyud tingali mo. Labi na ning suod nako. Ingon gid na sila, isasabta na lang gina kay kinsa bagong tawhana dili huyang gud. Maana mo no. Adi mo ana. Musabot mo pero magunsa man kung musabot ang tao sa kalibutan pero matod pa ni Kristo ang inyong paagi dili yun mao'y akong paagi. Ang inyong hustisya dili mao'y akong hustisya. Bisag magbuhat pa kag nindot kaayo para sa kalibutan pero wa ka magtuman sa sugo sa Ginoo, ang iyag yung ipalabas, ang iyag yung sugo. Mo nang giingnan niya Solomon, wa ka mutuman sa atong gikasabutan. Nya karon, unsaon man nato aron makatuman ta sa sugo sa Ginoo? Unsaon man? Kanang di kita masayop ba? Ibaw mo unsa? Wa mo kibaw? Pagpakairo. Kinahanglan maliwat kas iro. Mo na ang babae diri sa atong ebanghelyo, giingnan ni Kristo dili maayo nga ihatag ang pagkaon sa mga anak ngadtos mga iro. Ningon ang babae, bitaw Lord, iro mangyud ko. Pero nangandoy lang kong makakaon sa mumho nga mga hug sa lamisa sa imong mga anak. Magpakairo ta. Pasabot, magpakahayop ta. Kanang hayop, wa na'y desisyon nga ila. Ug ang tag-iya, hiktan sila, ahigot yun ka. Kung ang tag-iya mo ingon, tangkala na, matangkal yun na. Kung ang tag-iya mo ingon, ihawa na, maihaw yun na. Wa siya'y iyang kaugalingong desisyon. Kanindot untag ingon anak ta, kanabang wa natay kaugalingong desisyon. Ug maunay gitudlo ni Kristo nga gituman ni San Scholastica, San Benedict, ni San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos. Unsa may gitudlo? Pagpakairo. Mao nang ang atong amahan namo gitudloan tang magpakairo. Matuman unta dinhi kanako. Unsa na? Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Mura sa tag-iro, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ang iro gahuwat ra ginaghatagan. Mo na magyampungad in taong iro magkaunta. Usahay mo kablit pa. Mo ana ba? Mo kablit. Ana, gahuwat ra gyud kaya naman di man ka maong muluto ang iro. Di man ka maong mangitag kwarta ang iro. Di man na mo trabaho. Di ba? Mo na maghuwat ra gyud. Mo nakita maghuwat ra sad unta ta. Oy, musugal man noon sa swertres, mamasin man noon sa loto, mamaligya man noon ilang lawas, isi prostitute, magkulboy man hinoon, mga bit man hinuog mga dato, musugot ra mag-ipuyo-puyo, mahalag kabit, basta na ay kwarta, awa na ka magpakairo, nag-iro-iro na ka. Ang uban nag-iring-iring. Kinsa na iyang kuyog, iring-iring na niya. Siya ka na, gitipon lagi, siya ka na, iro-iro na gina. Pero kaning among pare, og sa dikon, ilaga-ilaga. Kana bang gitawag og the mouse will play when the cat is away. Ano na among buhat, ilaga-ilaga. Ang sa mga madre, unsa man, kana ila, taligatos lang na sila.
Kami ilagang dagko la taligatos ng ilang. Oy di mada na ingon anang batasana. Iiksa gitas Ginoo sa impierno. Unang lipay kay kong naay nisulti nako baka lumbag-o. Father, dugay-dugay na giming galibin sa akong bana. Pero sige, jud paminaw nimo Father. Nya karon pa jud ko nakaamgo nga tiguang nako nga sala gid ning among paglibin. Mo nagiingnan jud ko niya iyang bana. Gusto kong malangit dong. Siya unya, siya pakasli ko siya. Wap aman tumaanol akong kasal sa una. Minyo man ko niya, pa man mamatay akong asawa niya. Dako biya kay gasto ang kanang anak sa nanang korte ba. Nakaduha biya ka mo file og annulment. Annulment sa civil, annulment sa simbahan. Ang sa civil mo gasto siguro ka ng mga 80 to 100,000. Nya ang sa simbahan mga 30 to 50,000 depende lang sa imong kaso. Dako kayo niya, pobre man sila. Isa niya maimpierno man ko ani siya. Karon na lang noon na nangatiguang na ta, maimpierno na ka. Musabot ra ng Ginoo eh. Nya text din siya nako Pader, tinuod nga musabot ang Ginoo. Nako kay ang Ginoo masinabuton man kaayo. Musabot ra gid na siya. Siya salamat in taon nako. Musabot ra gid ng Ginoo nga mangadto mo sa impierno. Kaya ang Ginoo masinabuton man kayo, musabot lagi ng Ginoo nga nangatiguang na lang mo ang inyong pilion ang impierno ra gyapon, di gid na mo pugong ang Ginoo kay musabot ra man gid na siya. Ingon ana ka masinabuton ang Ginoo, so ayaw kumpiyansa kay musabot ra gid na siya. Di man apras nato nga mamugos ang imong anak kun mulakaw ngadto, imo man ang bunloton, di ba? Mamugos man ta. Ang Ginoo di mamugos oy. O kung sa'y imong gipili, sige, subay mo na ingon siya, paningkamot mo pagsuod sa daan padung sa langit. Kay ang daan padung sa langit, pitos og lisod. Daghan ang misulay, apan wa kalahutay. Apan ang daan padung sa impierno, lapad og sayon, og daghan ang mipili niini. Sayon ba nga magpakairo ta? Sige, lingian na imong tupad. Ingna, iro ka? Ingna. Kanara bang iro? Puspusan na sana nato. Nga, gingon niya, oh, iro ko tamparosa ko nung kausa. Di ba ka usigon? Mupaak na ba sa nang iro, no? Mupaak sa nang iro. Ayaw yung paak. Pasabot ang pagpakakabos. Ang kabos mudawat ra gina bisag unsay mahitabo. Karon ang nawagtangan og mga atop ni dawat ra gid in taon, nagtulda-tulda na sila. Dinis atong parokya naatay ipanghatag ang mga sin, sige na tawag panghatag atong mga lay ministers o mga San Jose. Na kompleto na nato, mga 6,000 kapligo ang atong napalit, mga worth 1.8 kapin million. Salamat sa mga donors atong pakpakan. Salamat yung kayo. Sige na narog distribute. Karon gahapon busy kayo atong mga lay minister siging hatod sa mga sin. Ang nakaapan para bagyod, doon na sila nahatdan nga kapilya. Nyawa mo tunga ang katubang mga nalista ba? Niingon lang sa dang presidentes kapilya nga, idinhilang na ibilin brad, ako lay pirma ana. Pirma. Himan-himan ni ari dire sa kuwangan man daig unom kapligo Pader. Nako diin man ang sin gibutang das kapilya. Niya pagkagabi didto mo gabantay mo sa sin. Ang pagkaugma nakuwangan nagunom. Ambot og nasayo pagkatog ihap, ibaw biya kang kadaghas nang inahanglag sin. No na basta nang hatag tag sin, bahala na sila ilan ng lungagong sin dito. Basta manghatag-tag atop. Nya kani siyang maong buhat na pagpanghatag. Mao ni siya ang makapahimo natong mapaubsanon. Kanabang mobati ta sa mga ubos. Mabati ta sa panginahanglan sa simbahan. Mao nang malipay ko nga daghan yung mopalit sa atong slots dinhi. Di ba? Ang atong MMHD
ang nahalin kagahapon niabot na og 1,125 slots. Pakpakta. Pero naapay 8,875 ka slots. Mahurot na ni karon tingaling mga February 28. So paspasin ninyo og palit kay 10,000 ka slots ra man para ni sa atong panginahanglan alang sa sentro sa atong debosyon sa mahal nga Birhen sa Fatima nga mao ang replika nga gitukod nato, replika sa kapilinya didto sa Portugal, sa Cuba de area sa Portugal, naghimo tag replika dinhi sa atong nasod nya ni gibutang sa Cebu na sa San Remigio. Nahuman na natog tukod kay kugihan kay tang namalit atong slot last year para sa pagtukod na ni kantidad ning mga 35 million. Ang atong na-raise dinhi sa atong parokya mga 31 million. Karon ato na sa ning tabangan para sa consecration karong Abril 4. I-consecrate kining maong kapilinya. Pagkanindot kung daghan ang magsigig simba sa Ginoo ug magpatabang ug mosunod sa kinabuhi sa mahal nga Birhen Maria. Ang mahal nga Birhen Maria nganong epektibo kay siya hangtod karon tungod kay nagpakairo siya atubangan sa Ginoo. Matod pa niya, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Muna ako hangyo sa kusmal nga Birhen, gisangonan man ko aning Monsignor Ruben Labajo, ang atong Vicar General nga mao say main nga in charge sa WAF dinhi sa atong Archdiocese. Sila may nagtukod ana, gisangonan man ko nga maoy mangitag kwarta, maoy magsigig pabagas naong pamaligyag slat o pangayo. Ako ning tumanon, sulugoon man ko sa simbahan. Ana, nakapalit na mo. Ang makapalit, mahimong iro. Lagi. Basta mo palit mo, mahimong mong iro. Kay naamoy healing and deliverance. Mawagtang ang yawa, basta mahimutang iro at tubangan sa Ginoo. Pero magpakaginoo ganita sama ni Solomon, mahimo gitang yawa at tubangan sa Ginoo. Nindog ta mga iro. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon sang pito nato karon ang atong Ginoo aron iyang buksan ang atong kasing-kasing ug ihatag ang mga grasya ang atong gikinahanglan. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, mga obispo ug kaparian nga lig-unon sila diha sa pagtuo aron magbalampuson sila mopaambit sa mga pulong sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod nga ilang masunod ang mga hiyas ni Kristo, labi na ang pagkamaalagaron, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang ni adtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Dungga kami. Alang sa atong mga igsuong mihalina nga ila nang matagamtam ang walay katapusang himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios nga maluluy-on, dawata kining among mga pag-ampo nga sa kinasingkasing among gihalad kanimo sa pangaman ni Santa Scholastica imong Birhen. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalad ko karon o Ginoo, kung naglaom ako kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon apang kinasingkasing. Tawatan kining akong gihalad Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon apang kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Scholastica nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayod ang imong kahibulungan nga probidensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel o mga santo sa langit nagadaig kami sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan, ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan, gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, gana sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buwabot ka namo ang imong ginhalian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunam mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay.
sa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdaig. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Way sama ang lupa sa Diyos alang kanimo. Inabuhig iulan, aron ka manwas. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios, itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pakighiusa kanimo lamang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa pagiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasud.
Nagampo kami kanila nga nagbudlay alang sa mahing panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, mahing panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ng ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tangkahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod usantang nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa mao ang Diyos nun nga kaluoy, divine mercy. Nya mahitabo ra ni nato kung kita magpakairo atubangan sa Ginoo, magpakasulugoon, magpakakabos sama ni Maria ug ni Santa Scholastica. So salamat sa atong mga buutang sulugoon sa Ginoo nga ming palit og mga slots aron andam nato ang budget para sa consecration sa Kapilinya di Fatima sa San Remigio. So sa ako nang ikaingon kaganiha na natay halin nga 1,125 slots. Ang balanse na lang karon or palitonon pa 8,875 slots. Pakpakan nato ang tanan nga namalit. So, atong ihangyo sa mga ubantong kaigsuunan nga ato gini siyang hatagan og sakripisyo. Nga naman tungod kay naay daghang grasya ang ihatag ang mahal nga Birhen Maria. Ang ato sad nga pag kuan karon development dinhi ato nang gisugdan og guba diha ang balay. Ato nang gibayran og mga ang yuta mga 2 million, ang balay 1.5, ang yuta mapahimuslan, ang balay mapahimusla gamay. Gamay rasad pero ang dakong pahimos diha kay maabli na ng atong grounds. Nya mahawa na diha, naoton ta nga pista puhon, mahimo na siya dihang nindot-nindot nga plaza. Ana. Hawa mo na lipay. Nindot kay na. So, morning ato mga pipila sa mga developments dinhi. Ginahanglan gyapon ta anig slots, pero sige lang. Sunod na lang na Kapilinya sa itong unahon kana diha. Bahala ng kontraktor dia di nato sila bayran. Bitaw bayran nato mahibirno pudana no. Kita mga parishioners online o territorial tabangan ang natong bayad. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa dalang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan ng kapwa'y